I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done to my... Tuwaran ni Jane. Gusto kong mag-focus sa akong kibuhaton. Pero dili na ko kapugan ang akong kagalingon nga mahinumdum niya. Don't you think so, baby? Pero nagkakita pa man ta, Jane. O karon, kihatagan ko ni mong tubang kalibog. Hey, baby. Ha? Yes? Huwag ka ba magkapatid sa kong gisulti? Ha? Ganina pa ko nagsige og tabi o wala nagsuwat ka dinhi. Oh, ambi ko bag nadunggan pagyapon ko nimo. Bisan pa man ko magibuhat ka dinhi. Matod ko, gusto kong mas masayo ang pizza sa ato ang kasal. Ano pa dugi-dugayon pa man nato kung mahimong dalion na nato, dili ma? Ha? You are spacing out. Unsa ba ka pa hinungdanon ka ng imong gibuhat, ha? Nga mura ka man nagwa sa imong kaugalingon? Let me see. Unsa kini? Kinsa kini mong gi-drawing? Ha? Naong kini sa usa ka babae nga wa pa mahuman. Kuan. Kining Kinsa kini? Madeline. Shit. Kining Kibaw ka pa? Kaganiha pa kay ko napugong-pugong sa kong kalagot nimo. Gipugnalan na ako kay dili ko gusto mag-iskandalo kay nasayod ko nga dili ka makauyon. And I don't want to give you any reason not to like me at all. Pero shit, unsa ni? Ha? Unsa kini ha? Kini ha? Wa! Unsa ni? Wa! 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 Gidrawing ni mo siya? Unya mo ingon kang wa? Ha? Dili mahimong wa, Ras? Wa! Tungod kay wala ka na babayana. Gidrawing na ko siya out of nowhere aron lang nga matagan og bodilo ang ipatukod kong tang bay. Mauna na! Usabot ka! May ipatukod kang bay? Imong bay? Oh! Bay nga atong kabalinan kung maminyaw na unya ta? Ha? Why didn't you tell me man dayon? Nasuko-suko pa ko niya di ay. Oh, baby! Baby, I so love you! Excited na hinuon ko. So, tell me, asa ang location? Sa usa ba ka high-end subdivision? Huh? Where? Wa pa. What? Plano pa lang. Og mangita pa kog nindot nga lokasyon. Somewhere nga dool din sa syudad. Can I choose the location alang sa himuon na tong dream house? Of course. Baby, thank you. Thank you, baby. You make me so happy. Hinungdan nga gusto kong i-delay lang una ang plano nato magpakasal. What? Gusto na ko nga mahuman ko una kining ipatukod na ko nga dream house sa dili pa kita makasal. But why? Why problema kung dili pa ka na mapatukod, baby? We could always stay sa mansyon or sa condo. Just please, let's not delay it anymore. I want to be legally yours now, please. Pero Madeline, gusto na ko nga kuan may kaugalingon ng kapuy-an say gayon nga magbinyo na ta. Baby, dugay pa kayo ka na. Easy. Huwag ka pa gani makakita o exact location. Mangita ka pa. Then, kung makakita ka na, ang pagpatukod mo kung siyong pa na siya o pila ka buwan aron mahuman, my God. Dili na ko makapaabot paglaing tuig to be your wife. Kung nakapaabot naghagtod karon, why not wait for another year? No, dili ko masugot. Baby, nakapanabi na ko sa uban ako mga higala, ha? And remember, gisugdan ta na kini sa paglihok sa miagi. Napornada lang kini sa dihang na ospital ko. So, baby, no. Padayon ang atong
kasal, makapatukod ka man sa imuhang dream house o dili. And that's a few months from now. Madeline. Busy? Dili. Unsa ni? Invitation. Sa unsa? Tao. Masquerade? Yes. It's a masquerade. Magtapok na ng higayuna ang mga elites sa susyedad. Busa kinanglan nga, naata niya ng higayuna. Kinahanglan pa gyud. Nasayod kang dili ko mahilig sa mga ingon ni anak. Kinahanglan, Jane. Tungod kini kasiguro ko, nga naausab sila si Cesar ug Madeline ni anang higayuna. Masayod ka na ba? Sa unsa? So, wa ka lang magpakabana og abli sa newspaper, no? Karong adlaw. Here. Unsay? Magpakasal na sila. Magpakasal na ang imong bana sa iyang hinigugma. Nakakita ka? Kung unsa sila kamalipayon sa ilang kulagway. Dili sila mahimong magmalipayon, Jane. Busa kinahanglan kapugnan mo ang ilang kasal. Buhata ang tanan nga mabawi mo ang pagpati ni Cesar. Dili sila mahimong magkasal kang Madeline. Dili, Jane. Samtang kasado pa kamong duha. Pero wa siya masayod. Ug mao ka na ang atong plano. Nga dili sila masayod nga ikaw gyud ka na. Libugon mo siya. Dili lang sa imong panagway, kundili lakip ang iyang kasing-kasing, Jane. Buangon mo siya sa pagunahuna kung si kinsa ka man yun. Si Bana na usab sukat sa katapusan na mong palakita. Gusto ko na kaising tawgan. Bisan mabati ko lang ang iyang tingog, igo na. Jane. Jane. Usay akong buhaton aron mawa ka na sa kong hunahula, Jane. Ikaw ang hinungdan ko nga nung misamot ang akong pagdaduha. Gawag padayon sa pagpakasal ni Madeline. Apan dili mahimong ang atras ko. Nagkasaan ako. Kung dili sa ko gusto nga maangin si nanay, sa higayon ng atras ko sa among kasal. Cesar, dili ka pa ba Nay. mapahuway? Ubay-ubay na lang imong nainom. Upahuay na ko, Ronay. Kumusta naman ka? Kada adlaw manutat na magkita pero di tahapit pa ka istorya. Gusto ko nga moingon nga okay ra ko, Nay. Pero ang tinuod, gibakakan ko lang ang akong kaugalingon. Tungod kay dili ko okay. Mas misamot pa karon ang akong kalibog nga nagkaduol ng among kasal ni Madeline. Tulo ka buwan o ingon og sa naglupad ang adlaw sa kadali. Cesar, giingnan ta na ka sa akong baruganan may tungod-ana. Dili ni mo mahimong pugson ang imong kaugalingon at yun magmalipayon sa inyong kamilyoon. Gusto ko musuhay. Dili mahimong suway-suwayan nimo ang kamilyoon. E kung maminyo ka na, ihiusa na mo sa atubangan sa Diyos o sa simbahan. Bugtong ang kamatayon ra mo ay makapabuwag ninyo. Gusto kong atras apan dili ko makahimo. Kung nga nang dili, Tungod kay gihunugan mo dabas pagpangita ang imong asawa. Nay, Kay para na ako, si Mary Regi ilhon akong umagad, ug wa nay lain.
Charan! How do I look, Daddy? Wow! Wow lang? Be more specific, Dad. Like, I look gorgeous, alluring, seductive, beautiful. Ang tanan mong gisulti. Ikaw ka na. Ay! I love you, Daddy. Daddy loves you too, baby. Tanawa, Dad, ha? Kung isulob ko na ang akong mascara, look, ha? Matago man ang akong mga mata. But, nakapadugang kinis akong kagwapa, dili ba? Exactly. Good evening, Don Fausto. Good evening. Hi, baby. How do I look? You like it? Yes, angayan ka kaayo. I know. So, ang pingin nga kong anak, iuli siya din here with no scratch. Yes, sir. Goodbye, Daddy. Bye. Take care. We will, Dad. I'm so excited. Nakasiguro kong ako ang mamahimong darling of the crowd karon. Ug, ikaw sa baby. Gwapo kay kasi mga gisulob. Bagay kay tang duha. Cheers. Niya na sila. Andama na ang kimong kaugalingon. Kuhaa ang atensyon ni Cesar. Make your move and make a way. Gladly. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!